Okay, so mayong adlaw sa tanan no, ania kami karon sa lungsod sa Tubigon. Gikan mi sa radio station sa 93.5 Hot FM. Unya padung na mi manguli, nanghunong mi kadali kay nangihi unya. Samtang di pa mi mo adto sa among padulngan, akong patugtugo ni akong mga kauban no. Unya ang title silang kanta nga play Rusing. Aning gangising ana siya nga tubangan nangita ni og kanang ikadit nga Rusing ngone. Okay, larga mi maestro. Ojog pun ha, ojog pun. Gorok pala, gorok. Igol. Kidahat udah kidahat.